Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ikatulong Domingo na karon sa Pasko sa pagkabanhaw niya murag hangover pataron sa atong pista. Nakapamista ba mo? Wa mansan mo maghikay. So malamposon kayo ang atong pista celebration, malamposon kayo ang atong blessing sa atong bagong konbento with Archbishop Jose Espalma. Lipay kayo ang mga obispo, lipay kayo ang mga pari sa ato dinhing nabuhat sa atong parokya. Pasalamat ta sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Atong iampo nga silang tanan mahatagan unta sa mga grasya labi na gyud sa kalinaw o kalipay nga gihatag sa pagkabanhaw ni Kristo. Ug ang tibuok kalibutan muila unta nga ang kabanhawan anaa gyud sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan, ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan pon si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato, nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, o kamo mga saksi ni ini. O karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo, o sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas, o gituman kini sa Dios ni ining paagiha. Busa, paghinulsol kamo og balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo'y padan-ag kanako ang imong nawo. Ginoo, ipadan-ag kanako ang imong nawo. Sa akong pagsangpit, tubaga ako. O Diyos ko, nga matarong, ikaw nga nagupay kanako sa akong kagulanan. Kaluy ako o pamatia ang akong pag-ampo. Ginoo, ipadan-ag kanako ang imong nawo. Hibaluing ang Ginoo, nagabuhat o katingalahan alang sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. O Ginoo'y padan-ag kanamo ang imong nawo. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Ginoo, ipadan-ag kanako ang imong
nakatulog dayon ako nga malinawon. Kay ikaw lamang, o Ginoo, nagdalaw kasiguruan sa akong puloy-anan. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong nawong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may malalaban nga si Jesucristo ang matarong nga maoy mga tubang sa Amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayod kini, hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa, gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda, o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya, miingon siya kanila, "Kining mga butanga
Mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga tinun-an ni Hesus wa makatuo nga si Hesus tinuod gyud nga nabanhaw, lawas ug kalag. Lingi ay mong tupad ing natuo ka nga nabanhaw gyud si Hesus, lawas ug kalag. Ang uban wa mulingi. Wagi na klaro. Unya kung mutuo ta nga si Hesus nabanhaw, lawas og kalag, niingon man sad siya, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban ako. So pasabot, ang mutuo nga si Hesus nabanhaw, lawas og kalag, sigon sa iyang gipakita karon, naagyod iyang kamot, na ang iyang tiil, iya pa diyong gipahikap, kay naa siya'y unod og bukog. Ang espiritu, may unod, way bukog. Kung mutuo ta ana, ang sunod mahitabo, din ata mahadlok mamatay. Gilingay mong tupad. Karon, nituo naman ka, di na ka mahadlok mamatay. Naagya po'y daghang wa mulingi. Nga naman, sigihan man tani mo palingi, padir, nga naman, ang inyong utok na saan mo inilihok ron, sige palingi. Pag humili diha, ay pag sugo-sugo. Unsa may hinungdan nga si Kristo na banhaw, kay gituman niya, unsay kabubuton sa amahan nga nasulat, kamao siyang maminaw og sugo sa amahan nga gisulat nila ni Moises og sa mga propeta. Insya kamo manggo, di man gud mo maminaw, di man mo mutuo nga kinahanglan jud ko magantos og mamatay, nga ang Mesiyas, ang manluluwas, kinahanglang yung mag-antos og mamatay, una pa mabanhaw. Di gani siya mag-antos, dili mamatay, di sad siya mabanhaw. Maminaw gyud. Mo na siya. Nya kay di man maminaw, sige, Mo ba? Ako kapila na jud ko gaingon dinhi. Ayaw gyud mo pagpili og lingkuranan pag-agad mo sa atong Asherets. Kay gibutang gid na sila diha aron paghanay sa ato dinhing paglingkod sugod pa adtong COVID-19 pandemic nga grabe kaayo ang protocol. Atong gipadayon unsay angay ipadayon nga nindot nga mohatag og proper order unya luwas nya dili sad ta madisturbo. Pila kabuk ninyo dinhi ang nituman gyud kung asa mo palingkoron sa atong mga Asherets, taas ang kamot, way uwaway. Kanang nituman gid ha, wa magbuot-buot. Tanawa, di ba? Alang-arang 2/3. Sa ato pa ang 1/3 mga buangon. Di ginakalikayan. Kay bisan sa atong traffic rules nga naa pa gani gyud dakop, naa pa gyud multa, musupak pa man gyud. Tanawa, di ba magkabayad-bayad kita. Usahay mga matay pa. Tungod anang pagsupak sa balaod. Ang Ginoo naghanay ginagbalaod, natay gitawag og law of nature.
Nganong di man magkapaking ang mga planeta nga kusog man kay na ilang travel, law of nature. Nganong ang dagat di man mo anhi dinhi, adto man siya kutob dito sa may silot. Law of nature. Kay gwa pa'y law of nature, dugay na tanggi sa napas tubig. Sige ko nang bukal tubig. Nganong atong simbahan nakatukod man tag building, wa man ni mangliki dinhi. Wa man na malusno atong bagong gitukod nga building, mahal ra ba kayo para bata kabayan ana. Ngano man, law of nature nga stable ang yuta normally. Doon nalay abnormal panagsa kanang mo linog. Kay kung magsigi paglihok ang yuta samas mga dahon sa kahoy nga magsiglihok, wa gitay matukod nga building. Law of nature. Supaka ang law of nature, patay gyud ka. Sama pananglitan sa gravity. Kung tuwa ka sa babaw, adto ka dito sa gibutangan ron San Vicente Ferrer, kanang ato dihang building sa kumbento, dito panukad, ambak, kuptan ba kang San Vicente? Maabot gyud ka diri sa ubos. Nya unsay madangatan nimo? Okay, law of nature. Mahuog gyud ka. Supaka. Nya kanang imong kilay unsay law diha. Kanang imong buhok unsay law diha. Wa nimo supaka. Isupak. O tanawa di ba na problema ka? Kanang tanang nangiskis kilay, kanang tanan nga nagpa-colors buhok, din ana sila malinawon kada adlaw. Magsige na sila check up, magsige na sila retoke, magsige na sila monitor. Gahasol-hasol lang gid silang kaugalingon. Naghatag og kahasol silang kinabuhi. Hastagod ang bana magsige, unsa man kadiyang upam ka mahuman hapit ta tamalit? Ayaw sa kayo pa maangay, unsa man kadawit? Ana, magpangita ay paghait tong badlis ana. Di ba? Dugay kay mahuman, gahasol-hasol. Mao sa na dinhi. Ayaw magtuman sa atong asyirit. Urang mga atong mga asyirits, di kana mga lay ministers nga naa diha mo manage ninyo, di sad magtuman sa akong gi-instruct nila, magkagubot kita hasol. Hasol. Muna ang kaluwasan di ay nag-agad sa pagtuman sa balaod. Si Jesus nagtuman sa balaod. Da. Matod pas ikaduhang pagbasa, sulat ni San Juan. Ako gining klarohon ha. Letter of St. John. First letter of St. John, chapter 2, verses 1 to 5. I-highlight lang nako ang nindot. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Lingay mong tupad, ina nakaila ka Ginoo. Ingna. Nya, ikaduha, nagtuman ka siyang balaod. Nya, mingon gani kang usahay, bakakon ka. Bakakon. Basta naan ang usahay, bakakon ka. Pasabot di ay, ang imong pag-ilas Ginoo, usahay rasad. Kamong mga bana, nakaila mo sa inyong asawa. Nya, mingon mo, kaila ko pa diri, asawa ko na nako. Nya, nagtuman ka sa iyang balaod. Yung kausahay, usahay na sa kakaila niya. Nya, sa may balaod sa Ginoo be, nga kinahanglan tang mag-antos o mamatay para sa kaayuhan sa atong isig katao. Daghan kay siya gi-explain diha unsaon pag-antos ug unsaon pagpakamatay, pananglitan mga bana, unsaon pag-antos ug pagpakamatay para matuman ang kaayuhan sa inyong pamilya, ayaw pangabit. Kay ang bana magig kasagaran mangabit. Pero ang karon sang panahona, nisugod na sang mga asawa pagpangabit. Ay ko ninyog ilara. Kay daghan na kay ko gi-counselan ron mga bana. Sobra nas 20 kabana ang akong nakaunsilan for the past 3 years sa akong pagkapari until now. Sobra nas 20 kabana ang akong gitambagan kay na naghilak og nangaguol, hapit na gustong mupatay kay nasakpan ilang asawa nga nangabit. Nga ang una na kong pangutana,
ikaw wa ba jud ka kahilabot og laing babay nya muduko sa dayon. Aw nakahimo sa ko pader nako otro sa kamay sa kang imosmos. Ana, pero nagiuban mingon wa gyud ko pader, faithful gyud ko sa akong asawa, naglibog ko nganong nangabit siya. Ana, sa una akong nahuna bana ra man gyud mangabit, karon asawa na. Ana. Di na mutuman sa sugo. Tungod lang kay makamanage ko, I can manage. I know. Para ko ninyo din inigso ninyo simbahan. Kay bao mamong mulingkod. Kay bao mamong nga lingkurana na. Pero ang pangutana, kay bao ba mo asa mo palingkuron? Ningon si Kristo, kung mutambong mo kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan sigun sa inyong gusto, paghuwat mo sa host. Paghuwat mo asa mo palingkuron. Pero kamo din kamao ko mulingkod, kamao ko mulingkod sa wakoy buot. Ana. O lagi, kamao kang mulingkod, kahibaw kang lingkurana na, pero asa ka palingkoron, wa ka kahibaw. Parihar sad na, kamao na kang makig-sex, kamao na kang muhimog bata, pero kamao ba ka kanus a maghimog bata, o unsaon paghimog bata? Pasigwa, ang role sa Ginoo, kasal usa, una himog bata. Pero ang ato, tungod lang kay kamao, hala, tira dayon, bahalag way kasal, total kamao man ko. O man, puyo-puyo dayon, amo man yung desisyon, nagkasabot mamiyani. Yan, nagkasabot mo sa Ginoo. Basig ka mo rin nagsabot, pero wa mo magsabot sa Ginoo. Manyag na kay mga sakit, dahil kaging, Ginoo, ayuha intam, Ginoo intam. Makatrabaho na ta ko, Lord. Lord, tabangi taon ko, yung Ginoo, sige, kag sulti na ko, di mangi ka maminaw na ko. Sige, lingay mong tupad. Lingi aba. Ing na sogod karon. Sige na. Sabat na ako ba na sogod karon. Din ako magsupak-supak nimo. Ana. Oh. Ing kawa man ko kailaan ni pader. Pasabot ang imong dili supakon ang balaod sa katilingban. Kay makaayo na sa imong silingan sama anang pagpangural. Mangural ka nya imong silingan wa nay agianan. Magpalit kag sakyanan anha nimo iparking sa agianan, naghasol na kas imong silingan, di na mo i-roll pagbuhat og imong parkingan nga imo ra nga wa dihasdan. Kasimple ana. Diha inig blessing nato, magpa-blessing mo mong sakyanan. Og makadong hinayon ginanako bahalag kapoy na kay kustanan, hinayon ginanako basa haron makasabot ang nagpa-blessing, pero di man sa ginmaminaw mga kanahan. Unsa may blessing diha? Nay word dihang nindot kaayo. Bendisyon ni kining mga sakyanan og ang mga mugamit niini. Hinaot unta nga dili sila mag-abusar o magdagmal sa ilang isig katao. Kanang pagparking sa agianan, abusar na. Kana sang imong hapit na lang patapsingan ang imong isig katao, dagmal na. Hinaot unta, hinunoa, gamiton unta nila kining maong sakyanan alang sa ilang kaayuhan o sa kaayuhan sa uban, aron pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Kanindot ana. Di lang yun maminaw. Oh. Paminaw na gud mo ana inig. Ay noon kami sa mga pari usay labi tan-aw na mo motora unya gamay sa kanin unsa kay tunol ani. Hinaot ang tamang. Sige mana ana. Kay ang amos ang tan-aw kansim sa danig ato tinudoon. Otro sa mingwa magtumas balaod. May kay nang pagkalati diha. Nindot sa nang paminawon. Parehas na dinhi, tuman ragod mong asirit, pagkaninduta, tanahon. Karon di ba nindot kayo mo tanahon, kay 2/3 ninyo ni tuman. Tanawa mga asirits, ni tuman sad sila sa ako dinhi gihangyo, kay ganihan, nag-meeting man mi. Tuman na sila, tanawa karong sunod simana, di ba din asa na mo tuman. Magkagubot na sad ta.
Pag-anhi sa mga kaparian, panahos no binaryo, o ang ato mga obispo ng anhi, labi na Bishop Palma, Bishop Midipil, Bishop Ruben Labajo, pagkakita nila sa atong kumbento nga natukod, anagi sila, wow, digi sila ka imagine nga ang San Vicente Ferrer Parish nga 11 pa lang katuig makatukod og ingon ana ka class nga kumbento. So do niya mo dito ha, with permission of course. Nya panaka mo dito sa taas haron makakita mo wa pa na mahuman 90% pa lang ang atong nahuman sa iyang structure, pero sa atong bayronon naa pa lang ta sa may bawaan na ron ninyo og pili na hibilin sa slot mao sa nay atong wa mabayre. Na siya nya kay nga nahibilin sa atong slot karon sa ana ba SBF Dagman na ang nahibilin 41,220 pa ka slots, tag 500 pesos per slot. Pasabot maoni ang wap-an nato mabayad. Hibaw na mo ana ha, 41,220. Nyag maminaw mo nako, aw sa ato sa ding pista, wow sad ang mga tao. Absa ka mo, wow kanindot sa selebrasyon sa pista, tanan yun, tanan nindot yung kayo. Matod pa rin, sige congratulate pa rin, congratulations pagkabungga, gis atong pista pagkanindot yun, tanang mga nights, nindot kayo, ana. Pero sa atong mga slots ato, wap ataka, hurot og palit. So kaning wa nato mahurot og palit, mausad niya ang atong giutang sa atong operating budget, sa atong operating expenses. So pasabot ani, buabot yung panahon og dini mahalin, dili na may makakaon diha sa sulod. Nya wa na sad may mga stipend kay wa na tayo gamit. So napatay 10,689 ka slot sa DCHS nga wa pa mahalin, tag 200 pesos per slot. Kung maminaw mo sa balaod sa Ginoo pinaaging Padersiano, simple kayo. Unsa man, kung doon na kay 700 karon, palit dayog slot, ipalit ng slot, ayaw kabalaka unsay imong kanon ugma. Di ba naingon ang Ginoo? Do not worry about tomorrow. What you can do today, do it today. Do not worry about tomorrow. Dahil kamong na ay 700 or more, palit din mong slot karon. Kamong mga online parishioners, ug naa kay 700 karon, palit dayon. Dunay ni text nako, operahanan siya sa iyang kaning kidney. Naa siya budget para sa dialysis. Katulo siya magdialysis sa usa ka semana. Iyang gi-cancel ang usa ka dialysis para iyang ipalit og slot. Wa siya magpa-dialysis. Wa na siya ni text nako ron, human atong iyang text nga wa siya magpa-dialysis. Wa ko kibaw kung sa iyang gidangatan, pero sa pag-ingon niya nga wa ko nagpa-dialysis og ang budget nako akong gipalit og slot, automatic na ingon dayon ko, ayuhon kas Ginoo, dili tingali physically, pero ang imong kalag ayo na, kay wa na ka ma-attach sa imong personal security kung dili ang simbahana. Di ba? There is no greater love than to lay down your life for your beloved. If you love the church, if you love the community, sama ni Kristo, pag-antos o pagpakamatay para ni ana. O proud o niya ka nga magpakita sa imong samad, sa imong mga pag-antos, sama ni San Vicente Ferrer, samang Pedro Calungsod, sama ni San Lorenzo Ruiz, ug sama ni Bishop Chupilo Camumot, ug uban pang mga santos, proud silang mo presentar sa ilang pag-antos o kasakit. Kaya nga naman, ni bunga o kaayuhan sa katilingban. Usa ka igsuon na kumpare, nangutana, nagtanaw aning atong gibuhat, giunsa man nimo Father Sian, nako daghan ming nagantos, daghan ming wa maghuna-huna sa among kaugalingon. Nya ingon dayos Bishop Midipil, slat-slat raniha. Nako, grabe no, slat-slat.
nako kanang slot Bishop maunay pag-antos sa usa ka taong nipalit og slot, di ko ni tigumon kay ipalit ko ni og nahimo ni ingon ani. And for sure ang tanan nga nakatampo aning nindot natong developments, nindoton sad sa Ginoo ang inyong kinabuhi. Proud sad mo mopakita sa inyong pag-antos. Di ba? Congratulations. Sige. Manindog na ta katong gusto pang muantos. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak, mabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong Amahan nga nagpadala sa iyang anak aron magantos ug magpakamatay alang sa atong kaluwasan. Busa moingon kita, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya mga malingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan nga maningkamot mopaila si Kristo ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, makasabot na unta sa kalig-on, nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasod ug sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa atong Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuunan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang usab sa ato mga igsuon nga magtotoo nga mihalina, hatagan unta og kahupayan ang ilang giantos dinhi og makapahimulos na sa way kinutubang kalipay sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan, himuaw sab kami nga masinugtanon ug ihatag ang among gipangamuyo karon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paghimataya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga way katapusan kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausag kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag kanha kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon ang imong lungsod o itugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod kung pasalamatan ang ato mga ministries nga mialagad karon, tanan nga ministries, labi na gyud ang ato mga lectors, ang atong salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang atong mga usherates, atong mga love offering assistants, Eucharistic lay ministers, PIMAG, atong mga sacristans, o ang mga parish personnel. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Unya, sa ako nang gikaingon kaganiha, padayon tag pamalit og mga slots, ha? Ang atong SBF DAG napay 41,220 ka slots nga available. Ang ato sang DCHS napay 10,689 slots available. Unsa man to'y prinsipyo nga atong himuon, kung naa kay 700 karon, ipalit dayon karon. Ayaw na ugmaa kay basig uwahi na ang tanan. Unya, salamat sa diay sa atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Roy o Mrs. Nelfa Kabatingan and family. Masipang pakpak nilang tanan. Nya salamat gyud sa tanan nga miabag sa atong kapistahan sugod sa pagtriduo mas hangtod sa pagpista nato kagabi. Ang ato mga LGUs, mga kapulisan, mga tanod, mga barangay kapitans, barangay councilors, ang atong mga chapel leaders o mga mandated organizations, pakpakan nato silang tanan. Salamat kayo. Og labaw sa tanan kanatong namalit og slots, mga territorial og online parishioners, pakpakan nato ang tanan in general. Salamat kaayo ninyong tanan. Manindog na ta. Aw na dito'y pahibalo ang atong Couples for Christ magpasiugda og life Christian life program karong Sabado magsugod Abril 20 alas 7 sa gabi anha diya sa tong flag. So para nis mga magtiayon nga kinasal na o bisag way kasal aron matabangan sad mo. Nya ang ato sang mga medical team nga magpasiugda og operas mata, libre nga screening karong Abril 21 anha sa San Fernando Rey, alas 7 sa buntag dito ba sa proper alas 7 sa buntag. Unya libre na nga screening sa mata, unya humandayon og operahanan gyud na ay bayad nga 3,500 pesos only. Basta maoperahan. Pero dili maoperahan, awa mo'y bayad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.